Nagkabsan yun sa kinabuhi ang American National nga giinguna posilan sa Bisayang rapper nga si Reigns 999 samtang abogado sa suspect mihulagway nga arbitrarily detained. Ang kliyente kay milapas na kuno sa regulatory period ang pag-file sa kaso apan gibadugan usab sa kapulisan nga nahasubay sa proseso ang ilang pag-file sa kaso ngadto sa prosecutor's office. Anang report. So kuhay sa unang giingon sa kapulisan nga stable na ang kondisyon sa American National, nagkabsan yun ay kini sa kinabuhi sa Tambalanan. Pipila ka adlaw human giingong na posilan sa rapper nga si Reigns 999. Naigo kini sa tiil og siyang abaga, haduol sa dughan o wa makagawas kuno ang bala. Tungod nini giaminda sa Mabulo Police Station ang naunang kasong frustrated murder nga napasaka ngadto na sa murder case. Ni hatag og instruksyon nga to ang fiscal's office nga ipaamen. So giamen na namo into murder. Ang karon naghuwat na lang mi sa inquest sa piskalya. Wala pa makigalayon ang pamilya sa biktima sa kapulisan samtang nakiglambigit na usab sila sa embahada sa Amerika. Giklaro usab ni Major Romeo Kaakoy Jr. nga nasubay sa proseso ang ilahang pagsikop, pagtanggong hangtod na sa pagpasaka sa kaso diin nahisako pa sa prescribed period. Nasulod sa regulatory period, so ba't atong girespeto po no, ang posisyon sa legal counsel sa suspetsado. Samtang gihulagway sa lead counsel ni Reigns nga nahulog sa arbitrary detention, ang nahitabo si iyang kliyente hinungdan nga gusto nilang mapagawas sa detention facility si Reigns. Giklaro hinuon sa abogado nga wa kini magpasabot nga walay kaso ang iyang kliyente apan buot nila nga irregular filing kini sa piskalya o masangat sa korte ug maluwatan og warrant of arrest diha pa kini arestahon. Warrantless arrest man ni within 36 hours mandatory na nga nanadyo case sa court. Otherwise mo balik ta sa regular nga process nga pagkiha nga patubagon ang pika sa iyang counter judicial affidavit. That's the process. So dili pasabot nga dili na nagyud sila kakiha kay abi nila pas ang 36 hours. We just go back to the ordinary preliminary investigation. Girugang sa abogado nga atubangon sa singer ang kasong gisang at batok nini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.